madya ang tanan. Anak, karon ang fiesta sa Batang Balaan na si Senior Santo Niño. Kiniihigayon sa matag Enero sa ikatulong simana. Marie, naana si Senior Santo Niño. Anak, dali! Sugato nato ang Batang Balaan na si Senior Santo Niño. Anak, mauna ang Batang Balaan na puno sa gugma o giya gikan kaniya. Kuyog kita kanila sa paghatod niya sa pinud-anan mao ang simbahan. Suunan, nagtigom kita karon din hining adlaw, aron magampo diha sa espiritu sa pagtuo. Nasa bala ang bata nga si Senyor Santo Niño. Viva Pilipinas!
Pit Senior, Pit Senior.